mga higala, yun niya. So mao na ang advantage nga nang gitawag og unrestricted flow of relevant information. At the end of the day, if you ask me, it's really more democratic space mga higala than the old ways, no? But it will improve as we go along. Ikaupat lagi ron. So, primero katong Duterte nga campaign. Ugwa pa ang social media to, di man gikadaog Duterte, imposible gikayong kadaog. Kasi Duterte mo gawa silang sa newspaper, yung broadsheet, yung national newspapers, mo gawa silang sa TV, kung ang istorya negative. Why positive nga mo gawa si digong sa newspaper o sa TV national? Pero sa social media dito sa Kabawi, mga higala. So muna, nakadaog siya. Huwag gani isalida ang iyang 2,000 naman to. Ang worth sa iyang 2 million. 2 million ang worth sa iyang advertisement. Yung itong iyang butang sa last 7 days ba ito ang ilang schedule. Katong na sila si Galakaw, bito sa Ruben Padilla, nining black and white ang color, ni nagabot sa tumo ito ada is Duterte. Samtang Galakaw sa Ruben Padilla, gasgot siya sa mga problema sa naksod, drug addiction, corruption, tanang negative. Naitabo sa atong katilingban niya. Ang ending, to si Duterte dito. So, mo to ang infomercial ni Duterte. Why is the leader sa TBSBN? Anyat nakadaog siya tungod sa social media. Kay ugwa pa social media at adto sa punita sa tangkungan. Ikaduha, that was the first nga kuang kayo kanang importante kang social media mga higala, internet, no? Kadiyang platforms. Kadtong utso diretso sa inodoro. Arts Media. Pag gawas gyud ato mga memes na ba kanang wa koy gasugo dili gud kana bang advertisement o ad agency ang naghimo kani-kanya lang so kung sa himuon sa kanang i-post sa Facebook utso diretso sa inodoro na tinuod man gyud utso diretso man gyud sa inodoro ang mga kandidato sa mga pink una ika tulo kadtong BBM Sara Unity ticket nga daghanay crowd ug kaloy sa Dios midaog gyud ang BBM Sara ug ari ka magbase sa social media kay baw ka mo midaog karon panahon na mga higala ikaupat ni unsa ka ang effect sa social media mo na atong pangutana now naay mga survey nga nanggawas naay kana yung survey nga reliable in the sense Pulse Asia, SWS muna yung mga sa national na sa local way klaro ng local pero na ay mga survey ug kani mga higala mao ni akong basihan pod ug mutunong gani ni daog gyud no tanawa. Tempa ha. Kining maong survey, ang tawagan ni Boses ng Bayan. Survey sa Boses ng Bayan. Conducted May 1 until the 5th. Mag-ulang. 2025. Karon ng buwan sa Mayo, mga higala, samtang pitsaharon. Utso. Bago lang kayo ng sugod ng pista sa naglaran. Okay? Face-to-face. Ang pamaagi, face-to-face interview sa mga tao nga kanang respondents mga higala, no?
face to face. Unya 2,500 registered Cebuano voters mga higala. Face to face. Pangutana. Pangutana ka ba? Kinsa imong butaran? Una, butante ka ba, sir? Probinsya. Kinsa may imong butaran? Muna pamaagi. Unya, results reflect public opinion at the time of data collection with a plus 2% margin of error and 95% confidence level. Boses ng Bayan is an independent survey firm with no ties to any political party or candidate. Findings are released solely for public awareness and research purposes. Boses ng Bayan. Kinsa man kuno ang mudaog pagka Cebu Governor base sa ilang survey, 2,500 respondents face-to-face mga higala. Ang resulta, Pam Baricuatro, 84.80%. 84.80%. Gwen Garcia, 14.24%. 84.80 Baricuatro. Gwen Garcia, 14.24%. Ug na ikatulo, Valeriano Ginko, 0.96%. Wasad gid siya napagid siya. But kasi kailangan niya, pero now, na may number. Although it amounts to 0 good. But, kining 84 o 14 mga higala, i-check ninyo ng mga posting sa Facebook. Bisa ka sa side, although ang mga post ni Byron, dili na ka makakomment. Di na sila mo dawat og comment. Kay unayon mo sila kulata mismo sa ilang wall. So kanay mga post sa Kapitolyo, positive ang i-post pero inigbasa nimo sa comments, negative. Tanawa ninyo nga higala, ako naman akong gisundan yun sa social media. This is, kung man guna siya, interesting siya ba? Case study ba? So, di gani kugihan mo, kung ano ni, tanaw lang, ana, consistent man yung numero hadong. Kaning 84.80%. Maog yun siya, mulapas mamanggani. So, sige kong tanaw ni mga higala, kaning mga, sa post ba? Magsaysayo si Gwen, basahon dahil mo ang comments. Pila ka comments. Kanang kabayron po nga, komentaryo. Muabot man na diri sa kanabitang Cebu Politics. Na may Cebu Politics nga. Ambot kin sa gahimo, mga bot na dito, nakakita ka na dong? Nasa Facebook. Unya, kay di man sila ka-comment diri sa kanang kabayron, ilang screenshot, ilang record mo ka na, sa ako na nila, i-post nila dito sa Cebu Politics. Adto na siya, kunis-kunison dito. Hasta ka na ka, Rufil Banyok sa DYHP. Ilan ang muabot na dito, Cebu Politics. Unya, makalingaw man, ako amigo may tanawar ko na, leksa na ba? Bago lang. So, anyway, sa una pa, pagsugod na aning kampanya niya, kuha na ka ng nanay recall si Pam Baricuatro ba? Tanaw ko sa Facebook. Human yun sa pagdakop ni Duterte. Katong gidana sa Duterte sa wapaka ito, hinay pa to sa dihang magrally-rally pa sila dire katong maisog rally. Katong yung gidakop si Duterte. Mura to siya o kuan ba, booster ba? Sutoy. Ug suddenly, inigtanaw na nimo sa kuan ba kanang wan aman kontrahan na magmayo si Gwen kanang iyang suporta ni Bongbong Marcos. In fact, mga gala na i-text na ko.
dito sa Dumanog ko, no, dakong rally dito, si Bongbong yun mismo, presidente mo, bisita dito. Usara ka, kandidato pagka-senador ang imikuyog. Si Benor Abalos ra. Kaya nga no, ug mukuyog ko no kadong, kiss of death. Di manguyog itong mga line-up ni Bongbong dito kay usus ma-appeal, maamong kapildi. Nagana pa kayo butante rin sa Cebu. Yun ana ang mentality ba? Mo na si Kiko Pangilinan, wag yun nagyahe sa Kaitasan. Gi-endorse ni Gwen. Gi-endorse si Kiko ni Gwen. Una ka na iya mga kunuhay infomercial niya sa Facebook nga makatawa ka ba nga, maluoy ka, kisa may katambag kanina. Mura naman siya hanggaw. Higo pag sabaw nga wa mo dapat ang abel niya. Pinatingog pa. Oh, mura kita, sarap, ana ba? Pero wa day mo abot ang yung baba sa sabaw. Kaon ang kaldero, ang takop sa kaldero gigamit niya, namon tay plato. May tagway plato, para nang at dagat na nahurot na ang plato niya. Oh, di pa nagkakuha na, kanina magamit man takop sa kaldero. Okay ra. Na may mga plato, pero ang takop yung gikuha dito sa tangan ni kanon, gibahugag suka dong. Buhin tawa na. Ang kanon imong gibahugag suka. Kaon sa siya kanang naman to og budol. Kuha sa sundan gibutang niya sa kanang dahon saging ug giputos niya mura mag Korean food ba. Gikaon niya ang dahon saging. Gi-endorse ni Gwen. Anyway. Dirita sa kuan. Survey. Sila kani 84.80%. Una si Gwen 14.24. Na may lang survey nga piti lubongan sa ni kuan. Pam Baricuatro. Kanang yung lubong kayo gyud kana bang 2% una si Gwen 96 ba to? Wa to na ko ma-screenshot kanina, screenshot pa nina ko kay dinam ko tultol asa di pangitaon. Nasa to'y lubong yung kay si Pam Baricuatro. Unya kagabi, kuhan ka ng dito mi sa Casino Espanyol, misa sa among kauban, membro sa The Sikis Boys, mitaliwan ng taon, Dr. Mario Chan. Unya, og magtapok ng grupo ha, mag-isgot yun ang politika. So na, isgutan na, anay mo ingong yung nga, di yun nakadaog si Pam Baricuatro. Kay why machinery? Why machinery? Ako sad, moingon ko nga, ug naalang na siya, kuan ba, kanang watcher. If she can afford watchers, mahal kay gasto ng watchers. Katong ako lang, tulo ka distrito nga akong gihandle sa Prom Day Party List, may mga gala. First, second, ug third district ang akong assignment. Usa ka tao kada presinto. Tulo ka karton, kwarta akong ginadong. Usa ka watcher lang kada presinto, pero katong tulo ka karton nga kwarta gisuod na tog sobre, so nabaga na hinuon. Gisuod man ang usa ka libo og sobre. Pero tulo ka karton medyo lang. Si kay Kaniti lain sa siya og distrito nga gihandol. Og si Joyang tulo man me. Pero maka-afford si Pam Baricuatro ni ana, at least kana bang makaabot siya sa in-game ba all the way through. I hope, no? But kani consistent man ni mga higala. Tanawan ninyo, di man ni ilawom dagat nga istorya. Tanawan ninyo na mga postings about the gubernatorial race. Kana mga video nga si Gwen nga diskurso. Video sa Kapitolyo nga na si Gwen. O kani pong Pam Baricuatro nga mga posting sa video sa Facebook. Tanawan ninyo ang comments sa ubos. Una, i-percentage ninyo. I-percentage.
Ug naman ni Gwen, buhatan sa gyapon na. Tanawag, di ba mo mabalaka? Unya ako ang ipangutan na ako, amigo. Kaning ako, amigo, mga igala. Ang lucky yun I swear to God, he's really good. One of the few nga believe kay ko. When it comes to kana mga political operators ba. May lucky ni kay kuam ni siya kanang mayo manig math. Tanti ko ng mathematics. May nig math siya. Unya hindi gud siya kayo sa psychology. Akong tanaw, but overall, mga igala, is really a good political operator. Through the years. So, nangutana ko niya, unsa man niya, akong gisundan, I keep tracking on what's going on sa social media. And this is what I found out. So, ako siyang gisultihan sa akong assessment. Siya kay, sige magsuro-suro, he's with a politician also. Although gamay rang ilang area kay distrito raman. Dili man at large, no? Pero daga na siya og sources of information about politics. So, yung tana ko na, kumusta man ba? What's the reality on the ground? Ang yan tubag nakasakay gyud sa popularity ni Duterte. Si Pam Baricuatro. So, amot asa kutob gyud ang gahom sa kwarta kay di man gina overwhelming man gyud ang resources ni Gwen, mga igala. Kwarta sa gobyerno, ipaagi sa mga kanang hinabang, mga benefits sa mga barangay health workers. In so many ways nga moabot na dito, it will buy votes, mga igala. So naa siya ana, wa pa'y labot ng ikamang yun. Kanag yung kinamangay ba, pinagi sa mga mayor. Kaya mga mayor, nakasapi man yun. O kinahanglan masag silang muhatag rondong kay by December na may barangay election, ipuspon na po na nila. Kaya kung di na ipuspon, maningil naman sa mga barangay captain, kami na po, pirte, makalilisang ng gastuanan mo ng galumba na sila pangurakot. Kay mugastom na sila kanunay kada eleksyon. Unya one agad oy, harap-harapan na tanawan ninyo ng sa social media mga igala ka ng mga video. Mga tago kwarta dili na hitago-tago. Makita na nimo, diskurso pa nga dako kay salamat ni buan kani atong nadawat nga kayuhan gikan gyud ni speaker Romualdez. Birte na yung bagaag now. Kana bang garapal unya kaminos sa mga tao kay anaaman sa kasingit-singit kay malipay mga taga kwarta. Mo na pait diya mga igala. Wa tay filter ba ni mga tao mga irresponsable. Kay daghaman nga lumulupyo sa ato nason nga irresponsable gyud. Unya wa tay filter batok kanang klase sa mga tao kay demokrasya lagi kuno lagi ta, pero kana mo'y makadiskuido sa atong demokrasya. Kana mga uninformed voters o voters who do not really give a damn, mo na'y maka-alao sa atong demokrasya. Hindi what ay filter niya na maayo tong two-party system, kung balikon, nganong nindot man to, tungod kay ang mga tao nga i-kandidato, ang mga kandidato nga ihungit nga to, i-introduce, no? Ngadto sa mga butante, pinilian ng daan, hinasasan ng daan. So, bisag mga apil to mga irresponsable nga mga butante, ang ilang pilian ng mga kandidato, hinasasan na daan. Vetted na. Nasyonalista, liberal. Ang nasyonalista magpili sa ilang kinamayang laki. Gikan sa ubos, paingon sa taas, mga igala.
Radio Fuerza!